NANI?! Anak ka, motor akong sakyan. Pero katong nagkita ka, ako malagi mo gisakyan! Hoy Chris, kabalo ka kung anong ikaw ang sakyan? Kay mas sada pamago ka kaysa kung motor sakyan. Isa boys, kusog mo kumot? Mukumot og totoy! Kumutog totoy? Hindi gina ko kumutog ng totoy. Nasa akong panglantaw. Mura man nagsiliter sa akong motor. Sa motor na ay batas! Paano masabi? Ayaw pag hinambog kung wa pa na impas! Sa girls, sa motor na batas. Basig nalimot po ka. Nga sa pag-angkas na apoy batas. Dapat, before ka mo angkas, nakakay panggas! Gapa ko boys. Wapa bitaw ka. Bonk! Bonk! Murag bagay ta. Ang motor, pang biyahe ra na. Pero kamo, pang bayi man na. Ang mga bitaw. Alang-alang, manglaki. Bye, Joe! Mga miyaw. Mga gagmay kaayo. Sa Negers, gagmay kayo. Unya, katulad yung mga amiga na katira sa kuha. Sige, maginagbalik-balik dito sa amo ka.